Uy, Pipot, tulungan na. Nagduko kay mamambak na may. Oo, gani. Di man mo kaulat. Di ba lalim magduko-duko diri ah. Init pa dyan kaayo. Magyoyo, pag yun siya. Di juga ka balas ron pag dili ka mo duko dira. Oh, gyud. Duko na diya Pipot. Oh, nagduko naman ko. Unsa pa dyan di ay? Ano? Ka mga bala po ninyo eh. Hinay mugod kayo mo mga mbak. Hinay gyapon. Kung magani ka kabalos gani. Oo, mo gyud. Kapila na kayo sinago ba? Hingi. Sige na, ambak na. Na, kung makabalos ko na ron, tamakan yun ako na inyong liog. Ikaw na diya. Sige, kung na lang. Padapin mo ha. Manuklod man, sakit kami ang akong likod. Mahal rin ba kayo magpahilot, Joyak? Ano bitaw nagpaago ka? Tikasan kayo, boy. Sige na, ambak na mo. Ikaw sunod bubit. Ikaw di ay. Ikaw lang. Ulayan ako. Dalawan kayo ba? Sige na bubit, ikaw na lang una bubit. Sige ako. Gunitin niya ako silpon ng pitaka ko. Be. Sakit ka ba yoy? Makabalos lang dyan ko sa inyo karon. Pantay lang dyan mo. Ano na itong makabalos ka? Sige, kinsa na isunod. Bintong, ikaw na sunod. Taro nga bintong ha, basin masangit ka. Sangit gyapon. Kahawd na ako. Sige daw be. Gusto kag tricks? Watch and learn. Hala, kuya mo, atoy. Ilan akong triksan, bay. Maigo, bitaw akong naong. Okay kayo na. Kamu na muklo. Sige, muguyaw-yaw. Ikaw na samsam. Sige. Ako rin, ako. Tambak ka kaniya samsam. Ambak, uy. Ambak, magani tagpadir. Kana, panong taura. Absent na siya karon. Utrom, po gani ka, absinot. Isa kasi manay, kaduwa rin mo sulod. Resist, pa yun magsugod og sulod. Alangan, kag muskwila ko straight. Mga 100 akong grado. May manang akong katingan para 75 ra. Tama, bitaw ka no. Apil sabi. Sige na samsam, ambak na. Sige. Ikaw na, Kiking. Ako yung inamon. Sige na. Mura, magkakuwak. Dungo na. Kay mambak na ang pinakaod sa tanan. Kaya si Kiking bay. Gani no, mubo biya nagtiil. Gani, di ba napantay og kumingking. Ano, kulang-kulang man na. Oy, kadungog biya ko ato ha. Ang awa lagi. Di ko na pantay kumingking. Mugay no, mubo og tiil. Awa bala kayo oy. Di ko niyo tabangan. Bahala ka, ikaw na ako. Hi guys! Hala na si Takloy na po doon. Wala na si Takloy. Wala si Baingi. Hello, taklit. Nakaanap po ni si Takloy, boy. Samukan yung kayo. Nganong napot doon po ka dire? Pabila ko ninyo sa inyong dula, be! Bala ka. Lain nga oy, dili papil bay. Kabalo na ka na di ay. Usog di ka mo ambak. Oh, Ipangalaan lang kong kanggaro! ngi, pasig na pareha kang Kiking ha. Naon sa day si Kiking day? Naumod. Namoy nabantayan kang kuan, Takloy. Unsa di ay? Unsa? Iyang kuan ba yung sa nino kay mo mao sa gipon. Wala, nihilak na si Takloy bay. Ano yun bay? Patay mo ano. Anong mananaw man mo sa kuha? Impas ka pipot, imong giaway si Takloy. Kamu magani ana nagsungog. Siya gani no. Maro kayo ba? Agoy! Wala, labay binagkuyaw binagkaliwat ko. Wala, Takloy. Wala, masumpo ng mama ron. Kaluoy ang Istit kinamog ni Takloy ron. Ala, mukunit kaya nagbato si Takloy ron. Impas gani si Pipot. Ako man inyong pasaginlan. Nakamumanana. Wala ka pipot, nangisog na pipot oh. Nangumo na siya pipot. Wala ka.
Saya na, namula ng bataon, no! No, patay mo. Tindo kay naroon. Labayon si mo pato, ana. Hala ka, Bibot. Isiga ng ilong. Patay ka, Bibot. Igawas ng bangking. Away tayo mo, ha? Hala. Ibrita ba bay? ng bato, bay. Lalabit ako to bay. Dinatro. Bibot, kung ako nimo mudagan na lang ka. Anong mudagan man daw ko daw? Nga mo ko sala. Namudagan man daw ko. Basta ako, kaya di ko mudagan. Wala away kay mo ha. Mga talawan man di ay. Mga talawan siya do. Sorry, Kiking.